Mayong gabi, dakbayan sa Davao, Mindanao o sa Tibok, Kalibutan. Adlaw karong Miyerkules, Enero 8, 2020. Ako si Wence Mendoza o ganiana ang atong nagunang mga balita sa News Beats. Usa ka lalaki ang naghilamos og mga kinumo human kini gibukbok kay nasakpang namaklad sa kanhi classmate ini niadtong grade 6. Sa detalye ania si GP Compio. Bunog sa naong og nakahiagom og mga samad sa kalawasan human gitabangan og kulata ang usa ka 21 anyos nga lalaki nga namaklad siya ang kanhi classmate sa grade 6. Ang insidente nahitabo alas 8 sa gabi sa nakalabay nga adlaw dito sa Puro 4, Barangay 23-C, Isla Verde, Davao City. Usa ka Wahida Bansagon Gitago, 21 anyos, vendor, ang nanawag og pulis dihang iyang naaktuhan nga gibaklad siya sa iyang kanhi classmate sa grade 6 nga si Yasher. Subay sa blatter nga natala sa Santa Ana Police Station, si Yasher apwerteng hupo-hupo sa kilid sa kasilya sa reklamante samtang naligo ang biktima. Giingon ni Wahida nga bisan pa ni atong grade 6 og high school pa sila, magpunay og sunod-sunod si Yasher kaniya og dihay higayon nga iyang masakpan ni adto nga ginasundan siya kung maligo og mangihi. Ni atong naaging adlaw, nagunitan na gyud ang sospek sa bana sa biktima hinungdan nga giayo kini og kulata. Gipangdala sila sa estasyon sa pulis apan nahukman sa duty desk officer nga sa barangay sila mag-abot aron didto sila maghusay. Kana sa paghatod sa balita, GP Compio, Super Balita Davao, News Beats. Giingong usa sa suspect sa Maguindanao massacre nga nasignit ni atong milabayng adlaw, mistaken identity lang sigon sa pamilya. Gihimakak sa pamilya sa nadakpang suspect sa Maguindanao massacre nga nalambigit kini sa pagpatay sa 58 katao, lakip na nini ang 32 ka mga sakop sa media, matod ni Belinda de Maocom nga to ang iyang bana nga si Faisal de Maocom sa Mika sa diha nga nahitabo ang massacre niadtong Nobyembre 23, 2009. Gidakop ang suspect sa mga sakop sa Regional Intelligence Division, Regional Mobile Force Battalion 14 o Dato Saudi Ampatuan Municipal Police Station sa iyang balay sa Barangay Kabingi sa Nesgutang Lungsod alas 5:45 buntag na itong Lunes. Na-recovery kan sa posisyon ni De Maocom ang usa ka granada apan gimakaksab sa pamilya nga iya ang eksplosibo. Una nang gipamayag ni Pro-Barm Regional Director Brigadier General Marni Marcos nga dugay na nilang gipangita si De Maocom. Ang suspect gibalog sa custodial facility sa Parang Municipal Police Station o gitakda nga ipresentar nga to kang Quezon City Branch 221 Judge Jocelyn Solis Reyes. Mao kadtong naglangkob sa atong balitaan karong gabi una. Alang sa dugang updates, duawa nga atong website o i-like o i-follow atong social media account. Kini si Wence Mendoza sa Newsbeats. Mayong gabi!